Namatay si Ale. Namatay si Ale. Ibawa na ako akong kauban karoon na namatay si Ale. Uy, pre. Silak-ilak mga pre. Namatay si Ale. Namatay si Ale, pre. Kinsa na alin, pre? Oh, akong amigo. Tara, pre, ato may balon sila ko dito, pre. Lalipang man to, pre. Naitaw na paingon. Sika ni. Ikaw. Ilo sa kanipin. Abuay. Jalan, pre, ba? At dito na dito, pre. Pre. Unang sa pong magsinggit-singgit po. Matay na si Alin, pre. Ha, si Alin? Tayo, pre, oy. Matay na si Alin, Ka, pre, ha? Matay tayo, pre. Nahilo naman ko, pre. Sibuti, pre. Kailan ba, pre? Kailan ba, pre? Tala, pre. Matulog ta, pre. Namatay si Alin, pre. Aton ta na. Ay, hawid, pre. Kibokon tayo, pre. Oh, kita na si Alin, pre. Ang buta ni Alin, Alin. Kita na si Alin. Kita na si Alin. Yan, ko na si Alin. Alam mo na, napit. Kita na si Alin. Sige na si Alin ba? Alam mo na si Alin, pre. Asan ka, pre? Nara si Alin dito. Si Alin. Siya na, pre. Siya, pre. Mo na si Alin, pre. Kana, pre. Alin ka na mo na, pre. Sigurado ka, pre. O, pre. Yan, di ka ginuangan ra dahil mo, ha? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Kuba na.